na pod ko ganahan musulot. Absinot, absinot. Di na pod ko ganahan musulot. Pagmata sa puntag mga yukbalo ni mama. Dapat 50 para lihok na ay gana. Oops style sa lain ako na feel. Nakalimot ko sa akong paborito nga papel. Wow, pero di ay to lapad akong tiil. Basa pa jud ang blackboard o brown na brief ni sir. Pinaka the best na ay lakaw ang teacher. Unsa pa'y gihulat, mulat ang computer. What? Gusto ko eskwela, kapoy eskwela. Lakaw na si mama, lubog ulol sa kama. Humantawag barkada, si bata yun lakwat sa uli hurot ng kwarta. Wala na'y pambirada. Absinot, absinot. Di na pod ko ganahan musulot. Absinot, absinot. Di na pod ko ganahan musulot. Oversleep, too cold. Morning sickness, wala init kawaran. Mga Beng! Pasubuhan ako sa ako, Beng! Yan. Beng! Pasug. Ay, panog ko. Ay, Kaya sa tukaw. lagi panog na ko. Yan, naning mamay. Maunsam na mo isugo na ko, ma. Paglungag sa Beng, Beng, kay galain man akong lawas, Beng, oy. Kay, para panyapo na to, Beng. Yan, mamay. Oh, manam lagi nilungag, ma. Oh, sig panugo, basig na rin nilungag dito. Kung sa nis mamay. Oh, ngano de ka, ma? Mangano man ka, ma, oy? Lapad kaya kung ubing na kuan ko mura ko gilantan nun Beng, oy. Mura ko gilantan nun. Mura kong gipamaulan. Mura man kong nabughat, Beng, oy. Magsige magutan pangutas na ako, Beng. Di ka masugo, magsige lang kaglaag. Kabaw ka, wako'y tabang ris balay. Saka kanaog kas balay. May pa, Beng, palitan ko ni mo Grixidol, Beng. Kay maura yun na makawa sa kong labad sa ubing. Paliti ko tulo ka buok, Beng. Upat ba, Beng? Kutob sa makuha na ng kwarta, Beng. Para mawaan nga akong labad sa o. Sus, kundi palagi ti ka pinangga lagi, mas. Di jud ka palit tagriksido lagi. Mamay. A few moments later. Hindi palagi pinanggas mama lagi. Sus, di jud kayo palit tag tambal gid. Oh, tura mao ang riksidol. Oh. A few minutes later. Uy, ani mamay gabi ani mama syagit naman sa DCI ni. Grabe yung epekto. Unsa na sad? Ulit to, Beng. Sus, mamay. Panugo, panugo. Uya, ay mamay, panugo, oy, panugo. Sus, panugo yun, mamay. Oh, Basig tupad, basig panugo. Unsa man ni ba, Beng? Imbes maayo na akong pamingas kung lawas imo kong patyon, Beng. Ay, Kainit pa ang tubiga. ay, na to. Sa mong tao, Imbes maayo